Mangaigsoon kamo nga anaa nagsunod sa atong live streaming. Diha sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay og bisan asa kamo nahimutang karon, gusto nakong ipaabot kaninyong tanan ang kalinaw ni Kristo og ang makanunayon nga pag-ampo sa simbahan alang kaninyo. Mangaigsoon karong tuiga sa ulugon sa atong diocese sa Tandag, ang ika-42 nga kasumaran isip usa ka dioceses. O kung dili ako masayo, sulod ni ining 42 katuig isip usa ka dioceses. Kini ang unang higayon sa atong kasaysayan isip usa ka simbahan dinhi sa Tandag, nga ang atong Holy Week celebration, ang atong kasaulogan sa Semana Santa, pagkasaulogon dinuyugan sa duha ka obispo uban kang Bishop Ner. Apan subo usab nga palandungon nga tinuod adunay duha ka obispo nga magsaulog niining maong Semana Santa. Apan kung atong tan-aon kining maong katedral, makapasubo kaayo mga isuon. You have two bishops, but the cathedral that is big and beautiful is almost empty. Ako nga nagtanaw sa manindot o dako nga cathedral karon, gibati na ako ang tumang kamingaw. Tungod kay gibati na ako nga ingon og walay kahulugan ang pagka-obispo o ang pagka-pari kung walay katawhan sa Dios. Ang katawhan sa Dios gikamingawan sa simbahan. Ang simbahan o ang katawhan sa Dios gimingaw sa Ginoo. Apan kining maong pagbati sa kamingaw mga igsuon, gihupay sa akong paghuna-huna nga tinuod gamay ra kaayo nga mga tawo ania karon sa atong dako nga katedral, ug sirado usab ang atong mga parish churches, ang atong mga simbahan sa parokya. Apa na makapahupay ka nato og maayong balita mao kini. Sa unang higayon, the whole diocese celebrates just one mass o gitambungan sa tibuok nga katawhan sa dioceses pinaagi sa live streaming, ug ang tanan nga mga pamilya nagkatigom diha sa pag-ampo sulod sa tagsa-tagsa ka mga panimalay. Ang panimalay nga giingon sa atong pagtulunan sa simbahan, domestic church, ang gamay nga simbahan. O kining gamay nga simbahan nagkatigom karon sa pag-ampo ngadto sa Ginoo isip usa ka pamilya. Daghan mga panahon nga dili kita magkatigom sa atong mga pamilya. Kamu wala magkatigom isip usa ka pamilya tungod kay busy sa trabaho, busy sa pagtuon ang mga anak. Daghan kitag mga lakaw. Apan karon tungod sa krisis, nahiusa kita isip usa kagamay nga simbahan. Busa mga igsuon, ang kamingaw gihupay niining maong maayong balita.
Ang atong simbahan karon nagsaulog sa madaugon nga pagsulod ni Kristo atong hari sa Jerusalem. O kini mao ang gisimba nato dinhi sa atong kasaulogan karon diha sa inyong tagsa-tagsa kapanimalay. Ang Hesus nga gibudhian ni Judas, ang Hesus nga gilimud ni Pedro, ang Hesus nga gihukman sa mga Hudiyo, ang Hesus nga gibugal-bugalan sa mga sundalo o mga tao, ang Hesus nga giinsulto sa katawhan. Apan taliwala nining tanan, gipakita ka nato nga ang gisimba nato nga Hesus, usa ka Hesus nga nagpabilin nga kalma ug mapaubsanon. Kalma siya ug mapaubsanon. Ug bisan sa pag-imbestiga ni Pilato kaniya, gamay lang kaayo nga mga pulong ang iyang gibuhian. Most of the time in the gospel, Jesus remains silent. Hilom siya. Tungod kay ang iyang pagkahari, dili bahin sa iyang kaugalingon. Dili bahin sa mga insulto sa uban. Dili bahin sa pagtraidor sa uban. Kundili pagsangyaw nga maisugon sa gingharian sa Dios. Tinuod gayud ang giingon sa atong ikaduhang pagbasa sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga Pilipos. Bisan og siya usa ka Dios, iya kining gihikling, nagpaubos siya. He emptied himself. Iyang gisalikway o gipadaplin ang iyang pagka-Dios. Og nahimo siyang sulugoon aron pagtuman sa misyon nga gisangon kaniya sa amahan. Ang katumanan sa misyon ni Hesus mahitabo lamang og makabot lamang dili sa pag-angkon sa tanan nga gahom nga gusto niyang angkonon, kundili diha sa paghupot sa tinuod nga pagkamapaubsanon, isip alagad sa Dios. Absolute power is not a guarantee for service. Absolute power is dangerous without that spirit of humility. We can only serve using our absolute power when we have embraced that spirit of humility. Mga igsuon, kini ang hagit kanatong tanan. Kini ang hagit alang sa mga pangulo sa simbahan, mga pangulo sa katilingban, mga pangulo sa atong nasod o sa tibuok kalibutan. Walay kahulugan ang gahom. Walay pulos ang gahom kung ihatag kini sa mga kamot, sa mga pangulo nga dili mapausanon. Magampo kita karon mga igsuon, nga ang tanan nga mga pangulo sa tibuok kalibutan, both in the church and civil government, will embrace the spirit of humility nga gidala nining maong Kristo nga misulod sa Jerusalem. Siya ang giingon sa atong unang pagbasa, the suffering servant. The suffering servant. He is not just an ordinary servant. He is not just someone who serves, but he serves even in the midst
of suffering. Mao nga sa atong unang pagbasa, gipakita kanato nga kining maong sulugoon, biaybiayon, bugal-bugalan, paantuson sa mga tao. Apan taliwala sa mga pagbugal-bugal o pagpaantos sa mga tao, sama kang Jesus sa atong ebanghelyo. Magpabilin siya nga hilom, kalma ug mapaubsanon. Ang iyang pagkakalma ug pagkamapaubsanon ug paghilom, dili timaan nga iyang gitugutan ang pag-abuso sa mga inosente. Ang iyang pagkakalma, ang iyang pagkamapaubsanon, ang iyang pagkahilom, mao ang pagpadayag that this servant is capable to face suffering. Usa siya kaligoon nga tao nga dili mo atras sa kalisod. Usa siya kaligoon nga sulugoon nga dili mo talaw sa kalisod o kasakit. He is a servant that is who is ready to face suffering. O sa iyang pag-atubang sa kalisod o kasakit, he is equipped with two important gifts and qualities. Una, this servant is prepared to embrace suffering by his first gift, a well-trained tongue. Well-trained tongue. Usa ka dila, usa ka baba, nga gibansay unsay mulgawas nga pulong gikan sa iyang kaugalingon. Ug ang atong unang pagbasa nag-ingon, a well-trained tongue has the ability to console and to give hope. Kini nga baba, kini nga dila, makamaong mudasig alang niadtong mga naglisod, alang niadtong mga gikapuyan ang nagbugatan sa kinabuhi. Ug ang ikaduha niya nga gasa, aside from a well-trained tongue, is an open ear. Bukas nga dalunggan. Bukas nga dalunggan nga kamaong maminaw unsa ang mga panghitabo sa palibot. Og maapektuhan siya sa mga kalisod, sa mga kasakit nga iyang mabati sa iyang palibot. Mga isuon ni ining maong krisis karon nga ginala ni ining coronavirus 19. Magampo kita sa Ginoo that we will be given these two gifts, a trained tongue and an open ear. Aron kita mahimong usa ka katawhan nga makamaong mudasig sa atong isig kaigsuon nga nabugatan og makamaong maminaw kung unsa man ang mga panghitabo sa atong palibot. Si Jesus misulod karon sa Jerusalem, the place of his suffering, the place of his death. Ang makapalawong sa gugma, mga igsuon, mao ka nang maisugon nga pag-atubang sa kalisod. Gidapit kita karon, mga igsuon, nga muuban kang Jesus, we enter Jerusalem together as a people,
as a parish, as a diocese, as a nation, as citizens of the world, atubangon nato kining maong krisis, isip usa ka katawhan. And what will bind us together is when we face the crisis together as one people of God. Usa ka katawhan sa Dios nga nagsimba sa usa lamang ka Dios nga mapaubsanon og andam moalagad. Ning hikling sa iyang gahom og iyang gikakos ang espiritu sa pagkamaalagaron. Tungod kay ang espiritu sa pagkamaalagaron mao ang magluwas kanato gikan sa atong mga kalisod. Hinaot paunta.